na ako istorya nagingon sa kailaha nga adunay usa ka tawo nga nisakay og barko. Kinsa ba ang nakasakay na diri og barko nga padto Manila o kansa? Karon medyo ma, medyo pagpusakay ka og barko, medyo paspas na ang biyahe, di ba? Mga isa ka adlaw na lang yata og isa ka gabi, mabot na ka sa Manila. Pero sa una, katong una na akong sakay sa una, 1998 man siguro to, una sakay na akong barko. Pero tingdugaya sa barko mabot, tulok ka adlaw o tulok ka gabi. Anak ka dugay ang biyahe sa una. Kanya, nalang isa ka tao nga isakay ang barko, nakakuha siya ang ticket, o isakay siya ang barko. Kining tawhana ni biyahe nga, wala naging siya kwarta. Igor ang yun, pamparin ang ticket ang iyahang kwarta para sa iyahang paglawid. Samtang naa siya dito, kay first timer lagi, paras po siya ko atong first timer ko na sa kayong barko. Pag-abot dito sa barko, niabot na ang buntag o panahon na sa kaunan. Mangaon man na, di ba? Kung nakasakay na mong barko, mangaon man na, panimahaw, paniuto o panihapon. Kaya lalibanin mo na katulukan daw ko dito. Unya, tingala itong iyang mga katapad, aling tawhan ng panahon sa tigkaon, panahon sa tigkaon, dili man siya muhawa sa iyahang cabin. O cabin ba tawag ka na? Kanang iyahang, ha? Liras? Tiras? Tihiras? Okay. Sa iyahang tihiras. Karoon ako kadumag ka ng panahon. Basta ka ng iyahang tihiras, kanyang iyahang cabin o kanang iyahang masa siya at iyahang numbers ng ticket. Dito rin na siya. Panahon sa kaunan, dili din siya muhawa. Kanya, naalang siya dito. Unya, ang mga tao ngayon katapad ni pila na dito sa pagkaon. Buntag. Unya, pagkapaniot to, kaunan na po, naaman na ikuan dito, oras dito kung nun sa kaunan, nagpila na po ang mga tao, o siya na lang yapon siya dito sa iyahang tihiras o sa iyahang kabin. Natingala itong iyahang mga katapad. Ingon sa iyahang nga, may kuan ka ng mga una ta. Ganda siya pangaon, kaya timpaniot to naman. Anihang tubag siya, sige lang bay, kay wang mong kay kwarta doon. Siya. Wala ko yung kwarta. Wala lang po di pansin itong nag-ambit sa iyahang. Hangtod nga niyapot ang panihapon. Dito lang niyapon siya sa iyahang kapin. Nagpila na sa pagkaon ang mga tao siya. Naalag niyapon siya sa iyahang tihiras. O sa dihang hapit na sila maabot dito sa ilahang pantuan. Sa mga last na adlaw. Na last na nga kaunan. No? Last dinner na. Bawa, maabot ang barko. Alas 10. Alas 7 na kaunan na. Alas 7 sa buntag. Kaunan na dito sa sulod sa barko. Samtang magpila na ang mga tao magkaon, naagyapon siya dito siya ang kabin, kaya ang iyang rason, wala gid siya kwarta. Dili siya mukaon, kaya wala siya kwarta. Wala siguro kaantos tungo sa ka tapag niya sa ang pasahero, naging yun sa iyang, bay, mga una ta. Ingon, ang tubag gihapon yung tawhana, ingon siya nga, wala gid ko'y kwarta, bay, ingon lang ginitikit ako ang pamasahe. Kunya, wala kagwanta itong naging yun siya nga, bay, patanaw siya yung ticket. Pagtanaw siya yung ticket kay with meal man, with meal, with lunch, or with breakfast, di ay ang iyang ticket. Laliman, ang pinaka-adlaw siya nagutom. Nga di siya mukaon, kahit tungod, wala siya yung kwarta. Wa siya makabalo, nga dito sa ticket nga iyang dipalit. Apil naman dahil dito, ang tulo ka-adlaw, nga kaon, pamahaw, panihunto, o panihapon. Perting nooya, nagutom. May sunusahin ani sa atong kinabuhi. Dini sa atong pagpangalaga, usahin na yung mga butang, huwagin na itong mabali pa. Naidaghan nagasimba, ang panuwagin nila mabali, kung unsa pa ang mga benepisyo dito sa atong pagsimba. Unsa pa ang mga benepisyo sa atong pagbasa o Biblia. Unsa ang benepisyo nga nakay Biblia sa imuhang balay. Masignalang tayo ni Biblia sa atong balay, apanwa na itong Diyod mabalaan kunun sa gayon ang benepisyo na mahimong ihatag sa Biblia samtang imo kining gipamalandungan. Kung naa kay sakit, ala simba! Kung kaya lang mo tindog, di ba? Kung kaya lang mo tindog gayon, musimba! Kung naay problema, musimba! Sige daw, naa kay problema, dito lang na sa imong kwarto. Mahuman na lang ang Domingo, naagihapon dito ang problema. Pero kung mugawas ka mo ato kung simbahan bisan na kay problema, at least katong pinaka oras imuhang masinati ang kaayos sa Ginoo og masimba og madayeg nato ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Bisan taliwala sa ato ang mga suliran og sa ato ang mga problema. Why God ministers in wholeness? Because we are broken. We are broken.
kinahanglan diri sa tuwa karon ang buo. Mawa gyud makasinati og mga pagkabasa, pagkabuak sa atong mga kasing-kasing, pagkabuak sa atong mga negosyo, pagkabuak sa ato ang mga pangandoy, pagkaguba niini. Wala man, di ba? Dindot kayo itong mga plano. Wato tao, laing nasod. Dindot kayo ang income dito. Pero, wagyod, mahita po. We are broken, that's why God bring wholeness in our life. Bisag wala tay pamilya, bisag dili kumplito ang atong pamilya, apan kung ana ang Ginoo sa taliwala, kumplito na ang atong pamilya. Amen? Verse 15, bisan og ikaw, bisan ikway, o gikasilagan, nga walay bisan usa, nga muapit. Anang unang sentence, kanang unang paragraph, kanang unang sentence, kanang unang mga pilaka karakter na 1, 2, ana. Ang unang iyon niya, bisan og ikaw, gisalikway, o gikasilagan. Nga walay bisan usa nga muhapit kanimo. Dinhi kaning unang mga pulong dinhi, murag nakita nato nga adunay problema. Adunay problema ngano man adunay problema. Una gisalikway. Sa dihang kita wala sa Ginoo, murag ta og gisalikway sa Ginoo. Aduna po yung mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga nasulayan nato nga kita gisalikway. Pagkagani ikaw isalikway sa imong higala, buot pasabot adunay problema. Pwedeng nadaot ang imong bad record. Walang sa'yo mo binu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 b
record. ang punto is that there is a problem. Na ay problema. Kita nga mga tao, ang mga tao adunay problema atubangan sa Ginoo. Diba? Once we became enemy of God, nahimo kitang kaaway sa Ginoo. Ang tao nahimong kaaway sa Ginoo. Sukad na ang tao ni supa sa Ginoo sa panahon pa sa atong mga giniganan na bulag na una na sabi, nahiwalay na ang ating relasyon sa Panginoon. Ibig sabihin, buot pasabot na adunay problema ang tao o ang Diyos. Mauna siya nga ang tao bisan unsaon usahay niya sa iyang kinabuhi sa pagpaningkamot apang usahay dili makakaplag sa maayo nga butang gikan sa Ginoo tungod kay una aduna siya ay problema between sa tao o sa Diyos. Aduna tay problema liha sa Ginoo. For all have sinned and fall short to the glory of God. Tanang dayud nga katawhan nagkamali liha atubangan sa Ginoo. Mao kana ang number one nga problema. Apan dinhi sa verse 15 sa sunod nga mga sa sunod next paragraph nagingon siya, himuon ko ikaw nga halang dun. Mga igsoon, kita halayo sa Ginoo kaniadto. Kita wala sa Ginoo kaniadto. Kita ang problema nato kay halayo gayud kita sa Ginoo kaniadto. Kaniadto dili ta makasabot nining atong ginabuhat nga pagsimba, wala ta makasabot sa pagbasa sa Biblia, wala nato kaayo tagay bili panahon sa pagsimba tungod kay kita niadtong panahuna halayo mangayod sa Ginoo. O sa dihang nadawat nato ang Ginoo Hesus Kristo nga atong manluluwas, sa dihang atong nakaplagan ang kapasayloan sa atong mga sala, sa dihang nakasabot kita nito o kita o nisalig kita o nangayo kita pasaylo sa atong mga sala o atong gidawat ang atong Ginoo Hesus Kristo nga atong personal nga manluluwas, himuon ka sa Ginoo nga halang dun. Kung kaniadtong imo mga silingan masuko sa imuha, kung ikaw anaa na sa Ginoo, ganahan na ang imong mga silingan sa imuha. Sa diyang nangayo kag pasaylo sa Ginoo, gipasaylo na ta sa Ginoo, og ang iyang paglantaw kanato halang don hangtod sa kahangturan. Apan kung anaa ka sa Ginoo,
ang imong kinabuhi dili stress, kay ang imong kinabuhi halangdon sa Ginoo. O kanang imong pagkahalangdon, kining atong pagkahalangdon, dili lang isa ka adlaw, dili lang 3 days, unlimited. Apan ang pag-promise sa Ginoo kanato hangtod sa kahangturan. Kalipay sa daghang mga kaliwatan. Huwag pasabot adunay paghatag o kalipay sa Ginoo sa usa ka tao nga nagapangalagad sa iyaha. Kung sa una, masugatan lang ka sa imo at igsoon mo si Mugot. Saan ako si Mugot? Mo si Mugot na. Si Mangot. Sa Tagalog to. Mugot. Masimugot. Bisaya o Tagalog, ako nang gihalo. Masimugot. Masimangot o Mugot. Malipay ang mga tao si imuhang taliwala. Tungod kay ang atong pagkakristuhanon, dapat, sa Bisaya nang dapat? Ha? Kinahanglan. Wala din mo amen, no? Kinahanglan ang kristuhanon maghatag o kalipay sa katawhan. Kinahanglan ang kristuhanon muhatag o kalipay sa iyang mga igsuon. Kinahanglan ang kristuhanon muhatag o kalipay sa iyang mga silingan. Kinahanglan ang kristuhanon muhatag o kalipay sa iyang mga anak. O kinahanglan po kining anak na kristuhanon muhatag po o kalipay sa iyang inahan na kristuhanon. Amen! Pas, para walay pabor-pabor. Walay parente-parente. Kinipulong sa Ginoo. Sa verse 16, ikaw magsuso sa gatas sa mga nasod. Ikaw magsuso sa dughan sa mga ari. Kini nagapasabot kini sa kanang provision sa Ginoo. Kanang usa ka bata nga nagsuso sa ginikanan, sa panahon niya siya maggutom adunay provision nga siya makakaon. O kining ingon nga magsuso sa kanasuran, kining bahandi sa mga kanasuran, kining bahandi sa kalibutan. Kung anaa ka sa Ginoo, mahimo kang beneficiary niini. O imbis nga puthaw ako, mahimo kang plata. Usa man ni sapo ang plata. Silver. O imbis nga puthaw lang ka, apan kung anaa ka sa Ginoo, mahimo kang himuon sa Ginoo nga silver. Buti pa sa buti ini na kung ang atong kinabuhi kani ato walay pulos, kung ang atong kinabuhi sa una wala kayo'y bili, apan kung anaa ka sa Ginoo, nibalik ka sa Ginoo, nidawat ka sa Ginoo, nagsimba ka sa Ginoo, imbis na bronsira ka sa Ginoo, himuon kaniya nga bulawan. Kung kani ato wala ta kayo'y bili sa mga tao, apan sa diyang makaplagan nimo ang kayuhan sa Ginoo, mahimo kang bulawan sa mata sa mga tao. Bisan dili ka daghakwarta, apan makita nila na ikaw nagapangalagad sa Ginoo, muingon sila, pagkakuyawa ang tawhana, bilidyo ko ang tawhana, nindot ning tawhana, maayo ning